Nagmumura na din dari. Ate ko ay. Kita na na ulit ito. Roy. Para may salasa. Roy. Nandiyan ako may storya sa Diyan guys, ato na ning hukman. Ako uwahay kumukoment sa hangkuan. Ikaw na yun. Hi guys, magandang gabi. Jadara jud cake. Muna nakain gyud naghapit magpinatsan ay ditong driver. Nakuha ra ka jud namo anja karon. Amo na ning atilawan og maadyo baga jud og kananay worth it ba tong among pag hinawadzay ganina sa driver. Saan daghan ra pag-agian ning kika. Saan abot dari? Agi pagdaghang lungsod kay gikan paguni sa kurte, alis arang nadyo ara namo ja. Mo tong arang salamata kaadyo sa gahatag daaning cake si Desiree. Ate Desiree Kamanso, dengan salamat kaso kita arang imong pahatag nga cake nga grabe ra ba dyan kananay ansa na haramo pakiton. Lami ka jud murag sayang kanon kay nayahang naong dagi papilit dagi arang ka maadyo jud sa tanawon. Ana ning tanawon si manang rahing pahiwaon kay magleko baan ko. Diyan atong patilawan ang ahang mga members pamilya Daris Bay, sila na lang may bahala o ganahan ba sila. Ug ako pod mukuan po ko sa o ganahan ba pug ko. Anja gabik daning cake si Ma'am Arlut Madera diha sa Kalanay Cortez sa Malayo Cortez arang salamata da gwapo gud sa tanawon mura jud maika gud sa jang kurma. Awa mo pakitin. Kay ganina aram gud hang pangeta ganina kay mo lagi to napikon lagi ko. Pagkakita na cake nawa gud paghang kapanget murag na. Lami to na nakupay paghang mga kapanget pa. Tanawon. Ang pahaon ara ba jud kadako. Atar ba jud buaw? Ha? Yor, tapang sadar ka senyor. Oh, ni si Jana. Nangatak na, nangakuha na lagi dyan mga kaning mga chocolate nga gipapilit kay agbiyahe na ni arang nadjuana. Dama na giingan ning nga aghang naong na gibutang ga dun diri sa tubangan. Nanda. Di ko daani mo, hiwa si Manangra. Onis da guys. Arang kagwapo. Tungo sa gamay ro kakita mo. Mao ni si Ja, naghang naong. Gisuotan pag dili jagto buhula ng vlogger ja. Grabing bagamor sa kadangaw buti ning kika ni. Unsa, yuri ko maji kikiriyor. Ako na saghanik hay. Hani may flavor na sud. Chocolate goro nang. Mocha. Mocha? Ja. Jay ba yung Wala kay bagani flavor na. Ja, hani man yun makaan kan di kanay kanay beads bitaw sa gaun. Basig antra ni kuan di ni mausap. Bita. Gapo ka do pagkahimo. Diyan na nga naraman na dyan po, makaila, so pala ginigikanan. Tingikaman ko, hoy! Gino ko, hala! Untol man! Hoy! Hoy! Hang naong, nga sa amin, naghiwa ng marmagkamulo, maghangnaw kayo, hiwa unang, mahiwag hangnaw. Ina naman. Hala, ikaw, gusto ka lang, ato ka agin ng, si manamang payawa, ulit sa, platito sa tin, ato sa katabong, hoy! Platito! Tapos naong. Tapos naong. Tapos nito laman ni. Ato, tuplo ka! Tuplo ka? Manunuway, wala ba mo? Kay mutila po ko. Wala mo ka dito ko. Ano lagi hilapti? O sa lagi maglagi ko ano ya ka nang giprint ra ni siya. Giprint ra ni siya ba para mailhan nga. Para na hagad ni arang salamat na kadto nimo Ate Desiree. Der. Hindi lagi ka nang dito ba kay teng pakanang lagi na mga bata dari sila na nayo patilawan og lami pagdaan. Buges. Yan lagi nang awat. Takpan. Kuya ya kay aron kasi itong mga apos Cortez. Sige. Tinawon. Di man na pahiwaan. O ano na? Kanara. Puro may naong kay. Aning, remembrance. Aghang naong nagwa para ba mo niya? Nawar man na. Tanawa. Pagkuha lagi na cake, ganina, lado pa ganito, ganisi, nagibili. Nakailan na kayo may ang naong. Umugot ng plato kay, napadyo pa madaginot at tutilapan ba? Nalabas ako ganiha. Oo na. May decorate kili maka. Dila na. Bukas ako dili ko itumpag na. Wala sa po diyan ang Gabriel. Oh, kutilyo, platito, dali. Be ako wala mo tilaw. Tilaw, sunod tinay. Si Mayor sunod, Mayor. Oh. Malang di ang tilaw. Di ko tilaw kay di ko mukaon. Dalawan tani tilawan. Kasi malang di ako kada. Tuslo na to isa. Magawa na. Makita na. Kasi po rin sa ko diya. Mas lang Gabriel. Parang to hakoy.
Isa man eh. Iba na naman yung isda. O sa dan. Siyempre, mo ka lagi. Hoy, hoy. Nagmumura na din dari. Kita ba sunod? Platito. Rory. Pero may salasa. Aroy! Nandiyan ako may istorya sa ha. Mga ko sa gabal. Na may sundari duha kalaki. Ano na? Tigdaginuton ki. Abo mang padadat ila kay daghan ra man jud puni mahurot kay ara man jud pila ka jud sa pagdadangaw ka bag-un. Ano yung kaya ka rin ko dahil? Ako na ka, budoy. Mga bata na pa. Kos ka bilay? Sasama ko sununan. Gagubot gid may darig na lang pagkaon. Bahin-bahin kay ron tanan makakaon ara salamat ate di sirira ra imong gihatag daghan si makakaon na ra imong gihatag ako bang adto. Magkamanatag ko sa mga pagmulkon. Ate mo sila. Dugang ipa. Bili. Dukay kayo. Di ba? Sana. Ay, imbes kay. Oh, nahinoon. Kitaan pa rin, magkatawa mo na. Balintong naman hinoon, di ba? Ngayon pa rin, hinoon pa rin. Tulong mo na ni Kaliyer. Pila Kaliyer. Duha Kaliyer. Naman dasok mo ni. Bet. Duha Kaliyer. Wala talong, yung halaman, masakay kon. Si Mayor po isa. Rami. Salamat Oh, sige, sige. Ito naman. Ara salamat dari ka na pasingan na. Ay, di ba ka? Ara salamat. Tulong na sa kayo. Ano po ni? Lagi na. Kami yung naglansi. Tawag daw. Di mo good plastic. Ano yung sa akin kiusap? Hindi mo na mausap. Sana na lagi na. Kan ba day? Makin sama rin ay. Kini. Kan day? Kaon ang ikaw. Kan ba day? Oh, mga bata ignorante daring beads na. Ikaw. Kining beads na. Hindi ako eh. Bernat ako rami. Dargi mo na. Di, kan matinor ko ng bins. Munita na. Ako ko. Uy, mga kaya. Ano na ba na? Busog pa na. Atang pa kananay hukman ni Mayor kay kanis Mayor. Nga ni may jang gieskulahan. Bakit man nato ni? Ano doon? Sakay. Atang pahukman aron mailaga jud og angay baga ning i-promote ning kay ka. Sa kay mo gieskulahan. At si Mayor at tagai. Dayon. Dai, dai sa kray jang. Jangan gipat lang tanaw. Ano na? Mayor gipat lang. Ngasip ko dia ha. Na, sama mo pi. Isa. Arang busugan na mas ang panihapon guys kay da. Wapo migsuwa ron kay diatan mi nila Ma'am Pibilin og ni Ma'am Ana kalimpusan og suga. Arang salamatan ni duha ma'am. Nahalin bagi mong nilaw-oy nay. Wa mga ni sila oy. Wa, jud mahalin nagnilaw-oy ni nay kay naglaw-oy mas nay kamunggay og bago. Ya, may sudan gihatod. Dapat dipan nga dignin ka jumur ka asnang ni Mayor. Wa na ni kakaoge, nag-upload man mi. Diya. O diya pa diya sa nabilin. Masarap ko na eh. Diya bito ba na mo diya? Dalawa. Diya gisud sa salupin. Wa pa na magkana kay diya malagi cake kanaya mo saning bahawon kay og mapunan eh. Ang pagway sana nay baliog na basig ka na unas. O nay nasum. Dagawon na nay migas. Da grabe salamatas mga sponsor ng adlaw wala may dini nga sapot-saputon tagamay kay daghan ni grasya mo abot. Ag driver gid nakaangin dani. Salamat jud kaadto nimo sir kay wa kadto ko sa puta gani no siguro may grasya mga abot ng adlaw wala libre may dessert da suwa pa. Dapat di para ugma. Pan na mga parisan og kaping mais ara dang maaduha kado aran salamatas tanang sponsor. Sponsors. Tanay? Binuang man ka na sa Sponsors lagi. wa jud mo mahurot ang suwa nga gihatag ninyo kananay Ma'am Ana kay araghan mo pidong gihatag basi kamo nang japi way suwa diha. Mabahaw-bahaw ka din ni ugma kani sa gulan ugma og kanang utan kanang igisa ba aron na pila sa lasang karni ba. Ay day ko ni Pilin kagulada nga igsuon ni Ma'am Pibilin og sa ijang duha ka anak nga si Ivan ug Bon na madung gabi. Og sa amahan ni Ma'am Pibilin nga mo itong giliwatan sa itong pagkamaadong kasing-kasing. Si Sir Vicon Butihin na madung gabi sir. Salamata kay na kay anak butan na. Og sa ita pag-ijaan nga kinakusgang engineer. Uy. Sayor? Ay uy. Uy mandados mayor pag-iog engineer. Hi ni Engineer Catherine Butihin. Madung gabi po na ni mo ma'am. Arang salamata jud ang surtihan na marong gabi una kay lami ka dunig suga kay gihatan mi ni Ma'am Ana. Nga katrabaho ni Ma'am Pibilin, mga maadjong tao. Salamat ka ninyo. Pasalamat muna ka nabusog ra ba mo? Salamat ma'am. Ana og ni Ma'am Pibilin. Salamat din sa wang. Ang kulbagan na mo ganina. Kaya pagtukad pa nila daris, bay la kapitanunan, kirig man.
Amo tang daganus mayo, bago ni kaya nakabawi ra, katukan ra po. Aram madyo din sa magpipiliin mo drive dyan. Ang pera man kasi pirmi ma'am sa imong pag-drive. Isa guys, ato na ning hukman. Ako wahid kumukomment sa hangkuan. Ikaw na yun. Isa na yung kuan lang. Muna. Isa na yung kasturys cake. Madyo ba? Madyo di. Madyo. I-promote ni mo. I-comment. Isa na ka positive comment. Imayor. Kiraman, sa gina-icing, okay ra pud kay di ka adyo luod kay nipis. Mo may lamig gud gulog baga. Makalood magos kay kaning icing nga bagag icing. Mm. Kag icing tabon Asa sa ka dapat nga takotes. Malayo. Malayo kurtis ko ni. Ni kuan, sige kanis dyan ni the private day. Madera. Sa korte sa dagi Hindi, bake pagawa. na ko na. Kurtis dagi padara. Ikaw tirsa mo kastorya. Lami na. Lami ikar ko mo di. Pero ka man. Ikaw nay, lami di. Lami. Lami gigama mo. Ikaw tay. Lami ka. Lami agod. Arang lami ade ka agahaw po giganahan po ko kay mao lagi to ang mayor. tamis ba? Di lagi si ja hapdos kay kuan man. Ang cake ni ja saktura. Aw cake nabuang na gid ang icing ba di sa baga kaju. Uma-birthday ko ato ko mo-order. Laju man pud lagi ang problema laju. Ang Doon na sila ang mga apo. awa gani adi. Happy ko kita away ganina. Happy ko kita pinadyanay pero okay ra kay arang lami amri pag cake. Okay ka azo. Wa mi kay bog pila ni nga ni kay sponsored man ni si Johnny. Ate Desiree Kamanso arang salamat ate. Zahang i-recommend ninyo kanang nga cake kay lami do sita di pud mo magmahay gajud pud sa design para mandaan lami inja. Di ka jo baga gidjahang kuan. Gidjahang icing moy nagdag lami pud kay wa gajud pud hapdos inja. Agi ja pong tawag na niyor. Ginang jipon, unod lagi oh, lagi unod. Manibukog no. Agi jang unod, sakto gajud di kay tawag na ka nang bagon daras tiao. Di ka ma Di mo rahat. di ka madunlan. Kay sakto gajud sa pagka-bake. Sakto gajud soft and kuan sa kanay. Fluffy ba? Lami sa. Lagi-lago dun. Arang salamata ka ado dari ja. Salamat po ko sa driver bisag hapit mi na magpinat janay. Arang salamata ka nakaabot gihapon og Alicia. Ani nga hiposa ning salin kay maado na naman iugma ako anon. Tuoton og mapuhon. Hot ako din ang lami sila ang cake. Kami lagi bilang cake kay. Ganahan ka mo kaon. Kuan. Ang epin nga ising kuan kay. Gwapo ra ba ning ahang kutsilyo kay binanganan ra ba ni guma. Wow, di uris mo ko nawa. Bawal lagi na yung mga kuan nga. Among mga kutsilyo, namalit man ta ko kutsilyo. Ngano ba yung kutsilyo mga excuse me. Mga wa man lang mag-ahat. Uli na wa na kutsilyo. Inigikan na ginaganang uli ko Manila mamalit mga gamit. Uli na wa na magpo diha. Mga tagulilong ahat man magpangawa. Sarit ni. Anja guys, ara salamat natin kaadto sa mga ning sponsor na magpagkaon karong adlaw. Sort na po dagang dito. Yor! Ato sa kalakaw yor kay magbabay sa ta. Aw. Diyan na pangunaw. Balisa, ano ba nangga? Ano ba ito ni Bukol? Suot yung bursa. Ano sa panago? Yor! Ano sa panago man nga? Ato naman silang bayan-bayanan. Anja guys! Maura to amang vlog karong adlaw. Anta na-enjoy mo sa amang vlog karong adlaw. Anja, guwapa ka nakasubscribe sa YouTube channel na ato kay tik subscribe sa bell pod para updated ka kanunay ug naay bag-ong video. Arang salamatan, damato na ta. Ito na. Ato na may kay magpasingat sa aming gamay lakaw-lakaw sa minutos gawas kay murag ang busana na mo. Gapang channel eh. Subscribe po ninyo. Ato kalipti pag-subscribe ang Terry nga channel Terry Burst ang kamayor ongoing pa na jaga panday pa na sa channel wa man ni jagi. Kuan bansay-bansay pa siguro jag hani ijang ingan sa isang channel basig butang nga jag honorable mayor siguro ni isang channel ato na mari at nga lugan sa ingan sa isang channel. Ano ba ito na guys? Arang salamata. Apil ka nay? Dali, dagan. Dali. Apil ka nay. Apil siya. Nagtutila pang sa icing. Sa good night. 1, 2, 3. Bye-bye! Awas din ka tingog. No, wala ka na. 1, 2. Dali, no. Nagtutila. Ito sa icing. Tanawag ito kamot. Dali. Dali, malanganta. 1,